Hello everyone! Happy Friday! Anyway guys, pila na ako ka-days nga wala naka-FB Reels. Mga 5 days naman siguro karon na dyan nga week nga wala ko ka-upload o mga video. So, hello guys! Wala dyan ko time tungkol sa kong ka-busy. So, ako laing topics sa akong FB Reels. Gusto lang ko hi sa inyo. Pasensya na nabulingit ako mga kamot. Basta busy ka. Yung ano na din yung mga fingers. Charot. Nabulingit ka ayos. So, gusto lang din ko magpasalamat. Naghatag dahil kaganina. Client na mo nga. Paborito. Pomelo. So, sa Tagalog pa. Soha from Davao. Pero nabi na maligyan sa rin Davao. Nga mga soha. Mahal ang lagi. Dito lagi ako niya gipalit sa kung asa ko nagpalit sa kung itong unang video na ako. So, kita siguro niya nagsikong kaon. Ingon man kung taga dito man siya. So, maglabiyan naman niya. Palitik ko. Naninuod yun ay pagtandyan ko niya og soha. So thank you sa paghatag di natin kayo mention basta thank you lahat. Paborito ko tong soha. Kumanan ako ni kaonon guys, share ko lang sa inyo wala ko ilaing topic karon sa kong i-upload nga video. So ugma na lang kung sa kong buhaton ugma basta at least na alam ko yung ma-upload. Hello guys, miss you. 2,000 years later. Hello guys, dugay na kay ni ay pada ko gikaon. So karon aton ning panitan. Basta man ni madaot na ni. Wala pa ko gipanitan. Kada pag-abot guys. Daan. Daot na ni bango no kaon. Manday magpanit ay kada nami ikaon niya sa magkuan patas hago patas sa panit tatay ko kabalo magpanit bawal ba yun siya kanapit ang may makuan dapat wala dyan kayo magasgas kaya papait daw kuno aray isa ay lahi grabe di lalim magpalit tiwas sa taon niya guys kaya ako sa tiwason. Ano bitaw guys, kaya makahata o pangatsi. Ngayon na itong ilong. Napalit na. Ano tungaon eh. Daan na dyan guys siya. Lahit na dyan siya madaan kay. Ang formaan niya is nagluya. Ito namang nagyatag. Ito lang may aging adlaw. Karoon pa na ko gikaon. Hi guys, napanit na ako. Wala na sulod. Dako pero gamay lang sulod. And then asin lang kay tuslo. Ilawan nato ni daan na magod ni eh. Kaya itong bago pa ni wala na kong ikaon.
Walang dapat, malabit ng dapat. Kusog na guys, ang ulan. Salamat sa naghatag niyo. Iba na akong taon. Gawin ako snacks kayo guys. Kain ka pa. Yan ka.